guys, yan na po kita sa akong YouTube channel. Daghang salamat sa inyong pagsunod ug sa pagtan-aw ni akong channel. Busa guys, sa niya ako karon nagtubot og bungay. Kining bungay para ni sa atong nga pangandoy sa kinabuhi nga atong love sa atong pagkamagtiayon, magpabiling init nga way paglubad. Unsam na guys, sa may kasalabutan sa sundang ug sa akong ipanulti. Mao kini at ngayon ninyo karong taud-taud kay mahitabo kini nga dili na kamo palit og mahal nga tambal alang sa inyong kalampusan, sa inyong gitinguha, sa inyong mga darling. Okay, adto na kita. Sundi ko ninyo sa akong channel kay makita ninyo ang kakugi lamang, wala na lain ninyong magasto pa. Kini lang bungay ang atong gamiton. Okay, adto na ta mga higala. Okay guys, mao ni guys itong ipangita. Isud pangitao ni karon sa una daghan ni pero karon nga daghan na manguha. Gamay ni siya kini. Mao ni siya kani. Ana. Kaila mo ana guys. Singa na ani ang pangalan ani hibi-hibi diri ambot na sa ni sa inyo ha. Mao na siya. Ito nang i-process kung sao na paggamit nga matambala ng atong mga pangandoy nga dugay nang nahanaw labi na og ikaw tigols na ang imo lang huna-huna mo gadako pero wala na mulihok. Pero karon og inyo ning gamiton kuno matud pa pero tested na daw ni nga mulihok og magyango-yango ang inyo ha. So ayan ang nato ni ha, ayaw mo katawa. Ako lang kung sa katinuod ato ning prosesohon ron kay moinom ko pero dili moinom ra ko pero di nangandoy pa ko sani guys. Niya to sa proseso, panahon sa proseso sa akong giingon ninyo. Okay, atong sundan sa akong pagproseso nining maong halaman o tanaman o sagbot na ingunta. Mo kini siya ingkupos ang iyang dahon. Naulaw ni siya og tao. Wala po ni sa ato maulaw og tao ngayon tan-aw. Pero diri sa gamot atong paon ato ni putlon kay makatunok na peligro nag-imnon nakabukog ni karira diri kani guys. Ambal ni guys tung akong giingon guys. Sa unahan mao ni siya paon tong tunok-tunok. Okay. Kanira ang atong lagaon hugasan og lagaon initon guys. Mo guys di na ta mo gasto og unsa pay gasto unto dagkog mahal ang ilang mga baligya kini matud pa number 1 guys. Kay dili kay kana ray matambalan na ni napakunoy laing sakit-sakit sa kalawasan nga mahupay ni ning maong gamot. Mo ni guys gamot. Ato ning hugasan karon unya ato ang ikuan sa tubig. Okay, kini nga kadaghan 3 glasses of water ay butang ato ani. Okay, ang pag-inom atong isulti na to niya og nanay human na to proseso niini ug bugnaw na ug kapila imnon una inyong atngan guys. Okay guys, okay sundi ko ninyo. Guys, mo na ni atong i-process guys ato giinit og within 30 minutes. Mo na resulta niya kita niyo mo ni gamot lubog-lubog na siya no. Pero mo ni imnon og once a day humag panihapon lang yung imnon ni pero dili ta mabalaka ning nasagbot kay di man ni makahilo herbal man ni. Tested ng puling nga kanunog kanding, awang kanding skill, kita yung kanding. Magdagandagan, hawad mo kabayo. Mao na ang kinaon sa kanding. Kita mo magkuan og mahilo ka kay sagbot man herbal man na sa kuan
common man niya makita nga to da sa paligid na to, di man ta maingog madaot ani ka, di man niyo drugs nga process na ang process pa man niyo kita na may kuha dito sa direct sa atuang palibot o way problema nga madaot ta o kani mao na ni siya ato ni imnon og human sa panihapon o aton pa matakasuway o daghan gihimo naman si kadaghanan katong ingon ako ninyo mao kuno ni atong suwayan. Okay guys, di na ta mo gasto ni dako kanira ngunit lang ta sa itong palibot ang matang paminawon lami imnon wala ko ba lami gud lasa siya. Okay. Kung ako magpaabot ng sa resulta, basta kay inom lang ko, ano ipakita ninyo nga di makahilo kay herbal man tambal sa ubang kung sa itong kalawasan natabang pa ni, kaya tanang herbal tanang makatambal mo na sa atong lawas maka-skill kawa sa anang sagbot nga na ibawaan atong makahilo ali dili kanunog kanding ni kaya mo kabalaka guys. Okay, kaya salamat sa inyong pag tanaw o sunod sa akong channel o hinaot ko nga mo like mo o mo subscribe o ay mo inyong hangyo lang pamahimo ninyo inyong i-share sa uban makaibaw sila kung saan siya. Okay, salamat guys.